So what's up mga gahe no? Sarap rasa ron. Sayo kay karon ni uwan pa jud. Mag-orientation din karon ni kuyog ta karon kay kuan. Ato ta mag-charge ita sa sabat ta mag-charge. Kay kalabaton gini akong akong kuyog akong partner. Kalabaton. So magkuyog ta dito. Ato ta sa Artera. Pakita na ko ninyo sa lugar dito. Stay tuned na. Kay uwan magkita ta. Yo, hindi, sulti na housekeeping. Ako na sabi. Kaya tanong mo rin. Kung kung nakay tip ba, pamisik ka. Pisik ka, di ba? Nag-aantikan pa niya. No. 10%. Yahoo! So, yahay kay bartending. Basta bartending, mga gahi ng bartending. Natural. Basta na ay mga nalumos. Cheese. Chong, pakpak ko gamay ba? Basta bartending. Basta housekeeping. Kailan pa no? Kailan tanon? Wala. Tibok rong, limpyo. So kanay mga gaino kay nakita diri karon orientation na mo karon. So magkoy taon niya rin, mamista taon niya. Mamista taon niya. Hindi ko man ang orientation na mamista taon niya. Yo, what's up mga gahe no? Isipon, kalit na isipon na eh. No? Nami ko ang karon sa sudan, so ako na yung kuhan. Special guest, nagtago-tago ko na siya. So, sayang kayo, wala akong partner, akong wifey. So, magkuha mig sudan karon kay among isudan karon pista. Basta dito nga sudan day. Takulan gurung lakaw ang nagluto ato. Dili pa si Pimpang. Kaya shout out ko sa tanang kuan sa mga viewers ako rin. Salamat juga kayo. So ayaw mo kalimot sa subscribe, follow, like and share sa Bisaya Vlogger nga page o YouTube channel. Yahoo! So tagay tara na. Tagay ta. Hoy lakay. Sure juga. Lagi. Very important Ano pagila kong isara ka siya ata kong imnon. So ako paliton karon na kay imnun nga makahubog karon. Mangita ta dito sa akong panan. Di ba? Ikaw. Isara ka siya sige kong imnon. So karon magano na lapok juga akong tiil gid. Really, nigga? Di ko kibaw mo lakaw ka ng kong lapok. Sa manday ka magtakiang. Magtakiang. Kasi na kay ganan shout out na. Ha? Shout out. Greet. Hindi ka day. Hello. So dagan juga kung gawas ron nga mga landline nga style sa mga sangina no? Ha? Landline style ba na mga sikit na magamayos taxi. Ikaw. Lagi. So lapok juga yung magigitan. Ha? Danlob. Danlob. Among pista ron sa open ron kaya nag-uwan dun. So naasa di ka di ay? Pagtudaan. Magkuhag sudan nga. Magpalapok dyan tadi ay. Ari to diri oy tulak ko sa unsa na ni ron. Pangutanaw ko sa dinina sa itong kwaon. Di ba ika rin nakasaguwa to sa nina siya maong. Jacket siya maong, sorry. Ay, hanap na yung basta na gunitan. Ano siya gagunitan?
Unsa man jud di? Magbuwag na mo. Magbuwag na mo. Ipabibit na po ba sa tagdala? Nakakabota na ako magkana. Tinuod siya nga. Basta taga-upon kay mga gwapa, gwapo. Tinuod din na day. Dagan mubo ko sa upon. Taray, usa ka sa mubo. Toro mga kaya naman sila, ibo mo anong sapa together eh. So, ano sila, nag-andam na sila sa posisyon. Hindi ka mapil posisyon day. Hindi daw ato na mubo. Matutok intro. Yo, yo, yo! Bisgot, mauwaw man eh akong puyog. Mauwaw dyan ang puyog ng mga gahe sa. So karon mga gahe, kay kawan nun dyan mga gahe, may tag dili mag-uwan ron, nagkagabi eh. Halay, unsa naman. Unsa naman. Dire. Bukat sa mong daoy. Bilin sana yun. Ha? Asa mo ni bilin? Sa mo ah. Sa mo ni bilin. Gulit sabi. Hindi ko di ay. Malayo ako. Busay. Busay mo ah. Wah, tul. Ito sa inyo. May pag-iuna na ito itong ipalit niyo. Really, nigga? Di kay kung iuna ang buto na tong palito na mo. Palito na ko mga imno nun nga makahubog. Wala ka nang kain. Mulakaw na pud babae no. Nawag ito ano wala pa mo mamo. Ba? Nag-date. Kitang duha. Siyapak na kita mag-date ani. Bayan ka nag-ila. Labay ko chilio. Kapoy na ka? Uy, buga to eh. Ay, labang ta na. Labang ta. Be, labang ta be. Labang ta. Agay. Labang ta. Daga na. Yeah. Daga. Dire. Buga to eh. Bugat manggod siya. Mga gahe. Makulbaan mo sa silang music kay religious. Toro ka, kalubaton ko balik, mag-charge ko niya dito. Ako lang yung umano ng vlog, gamay. Gamay. Aron. At, ha? Si gamay. Si gamay. Nanay gamay. Or gamay ka. Laban ang pinagdala, may nalala niya. Bruh. Religious yung kanta. Kapit pa kung nalig sa aging ani. Ay, daw magdungog ta kay wako magdag mic ro. Hindi kay maaan na bukang ro. Abi na. Abot na siya sa destinasyon na mo ta. Pero mga guys, nindot juga ilang usahin mga guys. Dadun oy. Pwede na. Ikarabit magbitbitan na oh. Mga guys, mo na ang special guest karon si Puto. Abot gyud mi sa among destinasyon. Hi, hello. Ito man siya. Okay. Thank you. Yan hata libre bro. Kumpurika! Ito mga gaya no, ibilin sa namo kuno kay gibukatan si Putot. Paano siya? Sudan.
Thank you. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Tawag mga imnunun nga makahubog. Naingan niyo. Nabili no? Follow me. Yahoo! Excuse me. Now in the bar? Now in the bar? Ang pink ba? The bar of pink. Na ba? Ha? The bar of pink. The bar? Oh, the bar nga pink. Patay na dyan, malas, may pink. Oh, yes. Uy, utdan? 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 Thank you. Mamita ka sa buwan. I-print na to. Kani, i-print na to. Para natin plate duha ulit. Kahaya-kaya nyo kung i-print na to kung cam, no? Ha? Hindi, wala man. Buot ka? Eh, wala dyan akong paborito nga imnunun. Imnunun nga makahubog. Lain mo sa gaya no kung lapok na init. Basta, lapok na init. Imagine na, nailapok ang init. Nakaoy. Aday! Kanan hindi mauga. Sure juga. Uy. Scientist na ni ka day. Kana ako nung di mauga, nailapok ang init. Uy, klaro. Saya dong. So, ingani gini siya ka... ingani gini siya kadaka. Kata. Ingani siya kamuka. What the? Nalandirigit para mamaligat at sudan. Ulo mong gapon. Liksik na dyan siya mga gahe. Bata, uy, makadakot na uy. Ha? Ato di ka matog. Aray na lang gano'n. Aray na lang gano'n. Aray na lang gano'n. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Nagdali-dali guys. Sabi ka puyag pangita sa imnunong makahubog ba? Wa jud na palit. Yang wa jud ko katilaw ba? Sayang juga iki. Nya, abtan maglaay. Wa na lang gipalit. Yo, maldito. Maldito. Kapag itong ituyo man. Maldita, maldita. So, ana. Ganiha pa ta na uli, init pa na sudan. Iinit pa ba dahil eh? Init pa na sudan, oy.